Sa ngalan sa Mahal ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsoon, inuso kita sa atong masala aron maandan kita alang sa pagsaulog sa Santos nga misa. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaloy kami. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaloy kami. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaloy kami. Kanayon na kita sa Diyos kung magagagamon sa tanan o pasayuan sa atong masala. Dalong nakita niya ngadto sa kinabuhi ngayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa kaligtasan. Magangko kita. O Diyos na naglatag ang San Marcos, imong evangelista, sa grasya sa pagwali sa Ebanghelyo, itubot na namuyo kami, kamakakaton kami sa iyong itulog, aron makasunod kami pag-ayo sa kinabuhi ni Kristo. Kini ang ipangayo pinaagi sa Ginoong Jesucristo iyong anak, kabuhi ug hari pagkalingkod sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahapturan. Amen. Kinulog sa unang syudad ni San Pedro. Nagamiyo ako sa mga pumulo diha sa iyong simbahan. Ingon ka ako mamulo sa mga kanilyo. Saksi ako sa mga pag-anos ni Kristo o makaamit ako sa himaya kay ipadayan niya. Nagamiyo ako kaninyo nga bantayan ninyo pag-ayo ang katawhan nga gitugihan sa Dios kaninyo. At imala sila, dili tungod kay gibugos kamo, kundi tungod kay inyong mga kabubukon, sumana sa ipabuhat sa Dios kaninyo. Pagtrabaho kamo, dili tungod lamang sa suhon,
kundi tungod sa tinuha sa pag-alagad kayo. Ayaw maghari-hari kanila, nagipiyan kaninyo, aron inyong atimanon, kundi ipakita kanila ang maayong paniginan. Kung inig padayan na unya sa pagulong magbalantay, makadawat ka mo sa mahimaya o korona, na dili muluban. Kamu sa nga mga batanon, kinahanglan mulahon sa mga magulang kaninyo. Pagpaubos na mong tanan, o pag-alagad sa usan-usa, kaya ang kasulatan nag-inom. Kontra sa Diyos ang mga garboso, apan maluoy siya sa mga pausanon. Busa pagpailalong kamo sa gahong sa Diyos, aron siya magtukoy kaninyo sa panahon nga iyang itagal. Itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka, kay siya nag-atiman kaninyo. Pagbantay o pagtukaw kamo, kay ang inyong kaaway nga mao ang yawa, naglibot-libot kaninyo, sama sa leyon nga nagulong, nangita o tukbunon. Liguna ang inyong pagtuo, o sukli siya, kay nasayon kamo, nga ang inyong isig kamagtutuo sa tibuok kalibutan, gisulayan sa samang alanduson. Apan human sa inyong pag-antos sa mabong panahon, ang Diyos nga dinugdan sa tanang grasya, ug maoy nagtawag kaninyo sa pagpakig-ambit sa iyang walay katapusang himaya, uban kang Kristo, maghigpit o maghatag kaninyo o kalikon, kusog o sukaranan, nga dili matalo. Iya ang gaho hangtod sa kahangguran. Amen. Sa pagsulat ko ni ining mubong sulat, gitabangan ako ni Silvano, nag-iisip ko buod ang misyon. Dasikon ko kamo sa pagsalig ni ining, kay hindi mao ang grasya sa Diyos. Ang inyong igsoong simbahan dito sa Babylonia, nga pinili usab sa Diyos, namumusta ka ninyo. Ingon man si Marcos, kaakong anak. Pagpagmustahay ka mo, uban sa halo, sa Kristohanong gugma. Hinaot unta nga ang pagpakindai, mag-uban ka ninyong tanan, nga iya ni Kristo. Ang bulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa gihapon, awitan ko ang kaayo sa Ginoo. Sa gihapon, awitan ko ang kaayo sa Ginoo. Ang mga kaayuhan sa Ginoo, ako awitan sa gihapon. Latag sa tanang kaliwatan, magsangyaw ang akong akba sa imong kamatinud-anon. Kay nag-ingon ka, ang akong kaluoy, nagabalog sa kahangturan, diha sa langit, imong gilipon ang imong kamatinud-anon. Sa gihapon, awitan ko ang kaayo sa Ginoo. Ang kalangitan, nagasangyaw sa imong mga katingalahan, o Ginoo. Ang imong kamatinud-anon, diha sa katilingban sa mga santos. Kay kinsa diha sa kapanganuran ang magkalabaw sa Ginoo. Kinsa ang sama sa Ginoo diha sa mga anak sa Dios. Sa gihapon awitan ko ang kaayo sa Ginoo. Bulangan ang mga tao nga nahibalo sa masadya nga singgit diha sa kahayag sa imong nawo. O Ginoo, nagalakaw sila. Sa imong ngalan, nagsadya sila
sa tibuok adlaw. O pinaagi sa imong katarong, hibayaw sila. Sa gihapon awitan ko ang kaayo sa imo. Ang Ginoong panangalan ninyo. Narasa kanimo. Pagbasa nila sa Santos ng Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayawan ikaw, O Ginoo. Si Jesus ningon sa iyong mga tinunan, panglakaw kamo sa tibok kalibutan, o isang yaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tawo. Ang motoo o magpabunyag maluwas, apan ang dili motoo silutan. O kini ang mga timaan sa gahong nga mabatunan nila ng motoo. Sa akong ngalan, maghingilin sila mga yawa o manunti sila lain-laing mga sinuntian. Kung makakupon sila mga halas o makainom sila hilo, dili sila maunsa. Itapion nila ang ilang mga kamot sa mga masakiton o mga ayo sila. Human makigsulti kanila ang Ginoong Hesukristo, gidala siya ngadto sa langit o milingkod sa tuo sa Dios. Ug naglakaw ang mga tinunan ug nagsangyaw sa maayong balita sa tanang dapit. Ang mitabang gayon kanila mao ang Ginoo o midason sa katinuod sa ilang iwali pinaagi sa paghatag kanila sa mga timaan sa gahom. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Usa ka maalamon nga manunulat si San Marcos Evangelista. He is the known author of the Gospel of Mark, which is being read frequently in the liturgy of the Word. Gikan sa iyong mga tala, atong masayan ang kamaturan bahin sa kaluwasan ng gibutyag ni Jesucristo. Sa iyang pahinuon sa Ebanghelyo, napakita ang gahom sa Dios o ang makalilipay ng mga bunga sunod sa pagtuo. Base sa sugo ni Jesus sa iyang mga tinunan, paglakaw kamo sa tibuok kalibutan o isang iyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tawo. Natuman kini ni San Marcos pinaagi sa pagpagayad niya sa mga sambingay, wali o tulunan ni Jesus sa iyang Ebanghelyo. Karon sa tanan na nakabasa sa Ebanghelyo, sumala ni San Marcos, maanggo nato ang kadasig, kalinaw o katagbawan gayon sa kinabuhi na anaa kuyog ang Ginoo. Saint Mark the Evangelist spread the gospel through writing. Kita, unsa may pamaagi na pwede natong himuon para masangyo usab ang maayong balita sa katawhan. Timanin na dili ra ang mga apostoles, ang mga santos o mga pari ang ihatagan og tahas ni Jesus to proclaim the good news. This is for all of us. Busa kung dili man pinaagi sa pagsulat ng Ebanghelyo, there are other ways para makayag nato ang pulong sa Dios. We can preach by application and witnessing. Sa pagbuhat nato sa mga kasubuan ni Jesus, sa pagpakabalaan o pagpapili na maninunanon sa pagtuo, these are the options we can take to announce the gospel to all nations.
Mga higala, ipakita nato ang talagsaon nga epekto sa Ebanghelyo sa atong kinabuhi, pinaagi sa pinungatan ng ilihukan. We can preach not only with our lips, but also through our actions. Kanagaling bisag wala pa tayo gihimo, gaana na dayon ang uman sa atong presensya. Kanang bisag wala tayo giyaw-yaw, pero tungod sa mga pamaagi nato sa kinabuhi, mabatian sa atong isigataw ang Dios na nagpuyo kanato. Sabto nato na ang pagwali sa maayong balita dili lang pamatuan sa sulti o sa pagsulat, kundi pinaagi usab sa buhat. Sa iyang kapistahan karong adlaw, himuon natong paningingnan si San Marcos Evangelista sa atong pagpahibalo bahin ni Kristo sa tibuok katawhan. Palihog manindog. Si San Marcos nagsangyaw sa maayong balita mahitungod sa matuod ng Mesiyas si Yesu Kristo. Pangayoon nato sa amahan na iyang tungkol ang atong mga ampo anang sa kalimutan nga nagkinahanglan sa paglaom sa Ebanghelyo. Muingon kita, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Kaagsipahan, mahimong bughing ilhanan, sa matuod ng pagdagat, kung sa kaulang mong pag-aamuma, alam kanila na sinalipay sa katilipan. Pag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Kasilang manay sa laab, gikan sa matarong nga dalan, makabati sa tipo ni Kristo, ang maayong magbalantay, nagkawag kanila sa pagpauli. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Kaang mga batanon, makadungog sa tipo sa atong Ginoo. Kanagtawag kanila, ngadto sa pagkabi, kung sa kinabuhi paalagaron. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Kaang tanan nga nag-antos o adunay panalian, makaampo, naghigugmas sila sa Diyos, pinaagi sa atensyon, kung sa pag-amuma, kaatong mahatag kanila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga imuon ng isipon, nagakos, o mamusnanon, alam ka na mo, nga ang halanglaw niyo pinungamumon, mabayo na ngadto sa angar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga nangamatay, aging sa gamahan sa tuwid, sa mga karnero, maglipay o magsandya, uban sa mabalantay, sa ilang mga kanal. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Magagawang na Diyos, binuligan sa mga pag-ampo ni San Marcos ang makalunayo, tigmantala sa Ebanghelyo. Gidala namo ang mga pangamuyong anha kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagkakama mo, araw ng ako ang inyong sakripisyo, dawat ang sa Diyos na mahal, makagagahon sa tanan. Duwag ka sa ginawang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kami nga nagpasidungog ang San Marcos, nagahalan nga nakanimo sa mga gasa sa pagdaig o nangaliyubo, nga unta ang pagwali sa imong ebanghelyo, magpadayon sa kanunay dinhi sa imong simbahan. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaang kaninyo, Manasab kanimo. ibayaw ninyo mga kasing-kasing. Amo lang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahal Diyos nga tunay o magagagahon sa tanan, ang ayong matarong ngayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay o sa tanang gamit. Kay imong itukod ang imong simbahan, ibabaw sa mga apostoles, aron mabarog kini nga lingkod hantod sa panagturan, ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan, o magtanyag sa langitong mga pagtulunan aron mamatigon sa tanan ng katawhan. O usa upan sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong ibayan, tuyong sa ilang walay hunod nga pag-awi. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahigtasan. Dahil ko nang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahigtasan. Santos kayo ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang Espiritu ang pagsantos ni mga gasa, aron mahimong kini alang kadamo malawas sa tubo ni Kristo ang Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong kaugalingon, mikuha siya upan, ipasalamat kanimo, mipikas o bihatang iningan to sa iyong mga tinunan o miingon. Dawat ang ninyo matanan ang kana, kay kinimawa ang lawas, kay itugyan anak na ninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usap. Bihatang iningan to sa iyong mga tinunan o miingon. Dawat ang inyong Panginoon kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa pagtuog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasayon. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngayon. Aron paghandom sa kamatayon pagabanhaw ni Kristo, naghalad kami Ginoo Amahan. Niingpan sa kinabuhi o kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga angayan nga matubang mo alagad kanimo. Himuha nga kami ang malawat sa lawas sa tubo ni Kristo, magkahiusa niya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahigpit kami niya sa gugma upan ni Francisco ang Papa, niulito ang obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi sa mga igsoon nga nangamatay, palaumon nga mabanhaw sila, o tanang nangamatay niya sa imong kaluoy, dala sila tanan sa pagsulong sa kahayag sa imong nabuhi. Kaluhi kami tanan, himuha kami angayan nga makaabit sa kinabuhing tunay, uban ni Maria, inahan na unay sa Diyos, uban ni San Jose, iyang bana, uban ni San Marcos, o sa tanang mga apostoles, o ang mga santos nga nagatuman sa inyong kabubuton, latas sa katuligan. Uban kanila, ang ikaw kadaygon, o ang ikaw kahimayaon, pinaagi ni Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o iha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahong na amahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang lubong o himaya, hangtod sa kaangturan. Amen. Karon magkaroon kita sa amahan at ang gamiton ng mga pulo, magitulong ka nato sa atong manunubos.
Amahan namo nga naa sa langit, pagaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala. Mayingon nga kapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa mga panulay. Hinununga luwasa kami sa tanang dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon kami luwas sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy, malagay kami kanunay sa sala o may layo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Sa imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoo Kristo nang ka sa mga apostoles, ang kalinaw ipilit ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang mga sala, pamili ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusan. Ikaw mabuhi o hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kalunay, panaakan ninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang iligsuanay. Peace be with you. Kini mao modelo sa Dios na nagawagtang sa masala sa kalibutan. Wala nang dating alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko ang ngayon ug talawat kanimo apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
sa buhing akalan, sa Diyos mo nga ilingkod, sa iyong kapahatas. Mag-ampo kita. Magagagahong ng Diyos, itubod ang muyo kami. Kawagasan ko sutahanan mo ang mga gidawat ikat sa imong altar. Kung magpigmon kini kanamo diha sa pagtuo sa Ebanghelyo ng isang ilaw ni San Marcos. Kini ang gibangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Litania sa pasalamat human sa pandemya ng COVID. Mudoon kita sa Ginoo ang nagbago sa tanan na tungod sa mga panalangin o orasyong maatong nanawan sa panahon sa pandemya sa COVID. Ang atong tubag sa mga pag-aampo o ingon kita, salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Alang sa pagpahinumdum ka nato, sa pagkamalupion sa kinabuhi, sa iyang pagpanalikod ka nato, sa panahon na wala kita'y malampan, o sa pag-update sa atong nahuna, kung sa ang tinag-alay nato ang panginahanglan, pagpasalamat kita sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alang sa pagtugon ka nato, sa pagpadayon, pagpakitlamigit sa usa-usa, uban sa pagtuo o paghigugma. Bisa na hilayo kita sa usa-usa, tungkol sa sakit na COVID-19, pagpasalamat kita sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alang sa bayanin mo kanalot kanila, na naghatag ka nato sa sayang tipiko, sosyal o espiritual na tabang. Bisan sa pagka-arisgado o mahulaong kini sa ilang kinabuhi, pagpasalamat kita sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alang sa kasa sa bago na nakatagal na matampan o paguna sa pagsangkat sa sakit ng COVID o sa kahibulungan na ginailan mo iyon, pagpasalamat kita sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alang sa gasa sa imong tinuod nga presensya, sa panahon nga kami nabalaka o nagoon, nag-ilusara o nawalaan sa paglaom, o pagkawalay mailog sa panahon sa pandemya, pagpasalamat kita sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pag-aampo kita. May upaang Diyos, nahibalo ikaw kanunay sa among pagkakauna. Walay tulo sa among luha, na walay bili kanino. Walay kalipay na among isaulo, na wala ito hibati. Misulod ka sa among kalibutan, na may balatan, pag-antos o kamatayon. Kung nasayon ka sa mga kabanata, na among tialma. Dawa ka ang among pagpasalamat sa imong mahinupa o pagtabang kanamo sa panahon sa pandemya ng COVID. Sama ka ikaw may hinag sa kamatayon ni Lazaro. Pwede sa ginhawa, sa kinabuhi dayon, ang tanan na namamatay sa sakit na coronavirus. Ihimo nimo ang kalipay, ang among kahadlok. Ug tungod niini, nagpasalamat kami ug nagadayon kanimo. Kanimo ang himaya, kamot o hangtod sa kahaturan. Amen. Maria Manabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Miguel Arcangel. Iampo mo kami. Iampo mo kami. Santa Catalina de Alejandría. Iampo mo kami. Virgen de Dios de San Francisco. Iampo mo kami. Ang Ginoo manaal kaninyo. Manasa kanimo. Manalangin kaninyo ang Diyos na magagahom sa tanan, ang Amahan, o ang Anak, o ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadama kanina ni Kristo. Salamat sa Diyos. For
Anak